Niadtong 13th century usa ka bata ang ipanganak sa Mongolia ang nahimong banggiitang tao sa kalibutan. Manakop siya daghang nasod ug way kaluoy ug brutal sa iyang mga kontra ug usa sa pinakamaayong general sa kalibutan nga nagtukod og pinakadakong imperyo sa yuta sa kasaysayan sa kalibutan. Siya si Genghis Khan. Siya ug ang iyahang mga anak makipag-ubat sa lain-laing nasod ug gisakop ang tanan nilang magian nga lugar. Namatay siya niadtong tuig 1227. Pero ang iyang imperyong gibiyaan kay puwerteng dakua gikan sa dagat sa Pasipiko hangtod sa Caspian Sea sa Europa. Moabot sa siyam ka milyon kamilya ang gidakon sa iyang imperyo. Hapit na parehas kadaka sa kontinente sa Africa. Maong giila siya isip pinakamalamposong general sa kalibutan. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Si Genghis Khan gipanganak niadtong 1162 gipanganlang Temujin. Anak siya sa usa ka lokal nga leader sa usa ka tribo. Pero gihiluan ang iyang amahan sa kontra niining tribo niadtong 9 anyos pa lang si Temujin. Mahuman mamatay ang iyang amahan, giabandona sila sa ilahang tribo tungod kay ang mga tribo sa Mongolia mosunod lamang sa lig-on ug maayong leader. Ug di sila mosunod sa usa ka bata lang nga parehas ni Temujin. Maong napugos sa pagpanginabuhi si Temujin kauban sa iyang pamilya sa lisod kaayo nga kahimtang nila sa Mongolia. Ug niadtong panahon na napatay ni Temujin ang iyang igsuon sa gawas. Gisuwat sa iyang autobiografiya ang librong The Secret History of the Mongols. Nga ang iyang igsuon nagtago og pagkaon samtang sila gipanggutom. Mahuman niya mapatay ang iyang igsuon, siya na ang nahimong leader sa ilahang pamilya. Ug nakaamigo si Temujin og parehas nga edad nga si Jamuka nga usa pod ka anak ug lokal nga leader sa usa ka tribo ug nahimong suod nga managhigala ang duha. Milabay ang napulo ka tuig na hunahunaan ni Temujin nga gamay ra niyang tribo ug delikado kini nga atakihon sa laing tribo. Para mapalig-on kini, gibalik niya ang babaeng ipakasal sa iya niadtong 9 anyos pa lang siya nga si Borte, anak pod ug usa ka lokal nga leader sa tribo. Tungod ato napadako ni Temujin ang iyang tribo, pero giatake gihapon siya sa usa ka dako nga tribo, ang tribo sa mga Merkets. Gipamatay ang iyang mga katribo o gibihag sa mga Merkets ang iyang asawang si Borte, pero nakaikya si Temujin ug nangayog tabang siyang suod nga higala nga si Jamuka ug sa usa ka kan nga leader sa usa ka dakong tribo nga suod pod nga higala siyang amahan. Nisugot ang Khan nga makipaggubat sila sa mga Merkets ug si Temujin ang gihimong pangulo sa ilang puwersa. Niadto dayon sila sa teritoryo sa mga Merkets. Pag-abot nila sa lugar, nagsugo dayon ang away. Napildi po dayon nila ni Temujin ng mga Merkets ug nakuha niya balik ang iyang asawa. Ug gipamatay nila ang tanang Merkets hasta mga bata ug matiguang way kaluoy gipamatay ni Temujin ang tibok tribo. Mao katoy pinakaunang pagpakita ni Temujin siya ang pagkasalbahe sa iyang mga kontra ug didto niya nakatuna ng paghatag og bili sa loyalty sa mga tao ug unsaon ipakita sa kontra ang pagkasalbahe ug pagkabrutal niya. Milabay ang pila ka tuig natunga ang tribo sa managhigala kang Temujin o kang Jamuka. Sa rasong mas tagaan ni Temujin og bili ang talento sa usa ka tawo, mong tagaan niya kinig mga posisyon o pahalipay o pagrespeto sa mga tao. Lahi sa kang Jamuka nga ang mga lider gyud ang naay katungod sa lain-laing pwesto nga mga anak niini ug sila lang ang dapat respetuon. Paglabay sa duha ka tuig kalit nga miatake si Jamuka sa tribo ni Temujin ug ipamatay ang tanang batos ni Temujin. Tungod dili preparado sa dihang giatake sila ni Jamuka, pero nakaikya si Temujin og nanumpa nga mobaw sa iyang suod nga higala nga ni traidor niya. Ug niadtong 1204 nagatubang ang duha para makipag-aaway sa usag-usa. Gigamit ni Temujin ang
taktikang paggamit sa mga pana samtang nakasakay sa kabayo ug ang pinakasikat nga taktika sa mga Mongol sa pag-atras sa away sakay ilahang mga kabayo o guguron kini sa kontra o kalit lang mubalik sa agi ang grupo ni Timogen hangtod maambos na ang kontra niini. Maong napildi ni Timogen si Jamuka sa ilang panaggubat pero nagaikyas si Jamuka o gitraidor sa iyang mga general o gidala ngadto ni Timogen. Pero importante kayo para ni Timogen ang loyalty maong gimando niini nga patio ng mga general ni Jamuka nga ni traidor sa ilang leader tungod wala kini loyalty sa ilahang pangulo. Samtang si Jamuka gitagagi gayon ni Timogen nga mabuhi pero nibalibad si Jamuka maong gipatay kini ni Timogen sa maayong paagi tungod kay higala niya kini sa una. Mahuman ato na paghiusa na ni Timogen ang tibok tribo sa Mongolia o dito nagiproklama sa mga Mongolian si Timogen isip ilang leader o pangulo o gitagaan siya bag-ong pangalan. Gitawag siya Genghis Khan o Universal Ruler niadtong tuig 1206. Mahuman nato may atake dayon si Genghis Khan sa Imperyong China. Dalang iyang 60,000 nga mga sundahong Mongols. Giatake nila ang laing-laing syudad sa China, gipanglugos sa mga kababayan insect o gihakot ang tanang bahandi nga ilahang maagian o gipamatay ang mga lalaking insect hangtod sa maabot nila ang kapital sa China, ang Zhongdu or Beijing sa panahon karon. Pero katong syudara protektado og tagaas kayo mga koral, 40 feet ang gitason sa mga koral niini. Naapay mga ligon nga mga fortifikasyon. Gigamit ni Genghis Khan ang mga nabihag nilang insect nga mga engineer para mohimo og mga kagamitang panggubat nga maoy mo pa guba sa koral sa syudad. O gibarikada ang tibok syudad para di kasulod ang kaon sa syudad. Nidugay ang pagkubkub nila sa mga insect mong nagresulta kini sa pagkagutom sa mga insect nga naasulod sa syudad. Og sa dihang naguba sa mga Mongol sa koral og nasulod nila kini ug ang mga tawo sa sulod wa nay kusog makipagbisog tungod sa sobrang gutom ug kaluya. Maong resulta kini sa pagmasaker sa tanang tawo sa sulod sa syudad ug gikuha sa mga Mongol sa tanang bahandi nga ilang makit-an sa sulod ug ipanglugos sa mga kababayan. Ug tungod sa ilang pagkasalbahe ug pagkabrutal sa Zhongdu, nikalat ang pangalan ni Genghis Khan nga usa ka brutal nga Mongol ug way kaluoy sa iyahang mga kontra. Unya gipadayon nilang ilang pagpanako paingon sa kasadpan hangtod naabot nila ang sidlakan bahin sa Europa. Namatay si Genghis Khan niadtong Agosto 18, 1227 sa China. Matod pa sa librong autobiografiya siya kinabuhi ang The Secret History of the Mongols. Nagisulti niya ang iyang katapusang mando. Nagisakop na nako ang daghang nasod ug nagtuko og imperyo pero muborang ako ang kinabuhi para sa kubo ng tibok kalibutan. Maong gibili nako ninyo kini para padayonon ninyo nga ako ang isugdan. Imando niya kini sa iyahang mga anak o gipili niya ang iyang anak nga si Ogedei nga maoy mupuli niya isip bag-ong Khan sa mga Mongols. Ilubong si Genghis Khan sa usa ka sekretong lugar nga maoy naandan sa mga Mongols ug tanang kauban sa iyang lubong gipatay para mapadayong sekreto ang lokasyon. Hangtod karon wa pa gyud makit-i ug asa gilubong si Genghis Khan sa Mongolia. Si Genghis Khan nagpili ng ligasiya na ilawom sa iyang pangulo na bisan unsang lahi managsama sa ilawom sa iyang imperyo o wa magbase sa pangalan kundi nagbase sa talento ug abilidad sa usa ka tawo. Pwedeng mutaas ang posisyon sa bisan kinsa basta naay abilidad ang usa ka tawo. Wa pud niya hilabti ang mga relihiyon sa iyang mga nasakop nga nasod ug nagbuhat sa usa ka legal system para sa tanan para maoy sundon sa tanang tawo sa iyang imperyo ug gidili ang pag-ulipon sa mga Mongols para pantay-pantay ang level sa tanan except sa iyang mga kontra ug gitagaan niyang proteksyon mga traders ug mga ngalakal sa sulod sa iyang imperyo ug gibuhi niya pag-usab ang kalakal sa seda o ang Silk Road nga mao'y paagi nga modala sa mga produkto sa sidlakan paingon sa kasadpan nga mao'y nagpakatap sa teknolohiya sa mga insect sa Europa parehas sa papel, pulbura o kompas para sa nabigasyon. Kining tanan ning abot sa Europa
Si Genghis Khan iladong salbahis ug brutal nga mananakop, pero siya pod ang nagtukod sa usa ka pantay-pantay nga sosyalidad sa iyang imperyo. Dili na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.